Kalibutan, katong gipuy-an. Praise God, ang kalibutan nga atong gipuy-an mga igsuon ko karon nagpaila na nga hapit na gyud ang katapusan. Hapit na ang pagbalik sa Dios. Moinungdan nga kitang tanan mangandam. Ang tanan mga igsuon ko mangandam gyud sa kinabuhi. Tungod kay sa matag karon og unya mga igsuon ko andam pud ta pag mobalik na ang atong Ginoo. Hallelujah. Samtang nagbarog mo mga igsuon, open our Bible in the book of Hebrews chapter 13 verse 15. Hallelujah. Ingon ang Bible mga igsoon, translation King James Version. By Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Hallelujah. By Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise. Everybody say, offer the sacrifice of praise. Hallelujah. Ang tanan mo ingon, offer the sacrifice of praise. Hallelujah. To God continually. That is the fruit of our lips. Giving thanks to His name. Hallelujah. Gusto ko mga igsuon ko magawali karon alang kanatong tanan. Tanan mga kaigsuon nga niya karon moingon dalaygon ang Dios. Amen. Ang pulong sa Dios katong gibasa sa English version mga igsuon. Hallelujah. Ato ning basahon sa atong pinulungan. Ingon ang pulong sa Dios, verse number 15. Pinaagi kaniya, himuon ta sa kanunay ang halad nga pagdaig ngadto sa Dios. Nga sa ato pa, sa bunga sa mga ngabil nga nagaila sa iyang ngalan. Amen. Ang tanan mo ingon, Amen. Hallelujah. Another verse mga igsuon. Din sa Leviticus, before mo maadtos paglingkod, praise God, ako ni dalikyatag pagbasa mga igsuon ko. Pagtulunan nato karong adlawng Domingo, kining atong pagsimba sa atong Ginoo. Praise God, ining taknaa sa kabuntagon. Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Dios sa book of Leviticus, Old Testament, basi naglibog ang uban. Kung asa dapit ng libro sa Biblia ng akong gibasa. Sa Old Testament na siya mga igsuon sa Leviticus chapter 10 verse 1. And Nadab and Abihu, the sons of Aaron, took either of them his censer and put fire therein and put incense thereon and offered strange fire before the Lord which He commanded them not. Tanan mo ingon fire. Tanan mo ingon fire. Ug ang mga anak nga lalaki ni Aaron, si kinsa ning anak ni Aaron nga mga lalaki mga igsuon, magsuon, si Nadab og si Abihu, ang tagsa kanila mikuha sa iyang insensaryo. Og gibutangan nila og kalayo kini. Ug ang ibabaw niini gibutangan nila og insinso. Ug naghalad sila atubangan sa Ginoo sa lain nga kalayo nga wala gayod gikasugo kanila. Praise the Lord. Gamahanan ug balaan nga Dios nga mong gialagad, panalangini kaming tanan, bless kaming tanan Lord God sa tanang mga kaigsuonan, mga bisita nga niya dinhi karon Lord. Kanamong tanan sa dili pa kami muuli o Dios among panimalay. Ang among katuyuan nga nung mianhimi sa simbahan, para o Dios gusto na usab namo nga manulti ka, mangusap ka sa among kinabuhi. Gusto namo amahan nga among makatunan, masabta namo Ginoong Dios ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Nga sa ingon ni ana sa mataglakaw sa among kinabuhi adlaw-adlaw, dili kami maingtipas sa dili maayo nga mga dalan nga among laktan. Kundi ang mga pag-ampo o Dios, giyahi kami o kining imong mga pulong mao'y giya sa among dalan. Ang imong pulong mao'y lamparahan sa among agianan o Dios. Maghatag og iwag, busa nagaampo ang imong alagad, walay ni usa dinhi karon o Dios nga nakasulod sa simbahan. Kutob sa makadungog sa tingog sa imong ubos nga alagad sa pagwali sa imong mga pulong. Gikan pa man dinhi nining maong dapit o Lord God sa UPC Kasiklan ug ngadto o Dios sa lain pang mga dapit through social media amahan. Nagampoy imong alagad nga ikaw magapanlihok sa tanang makadungog sa imong mga pulong. Apil ang among mga silingan Ginoo. Kanimo ang himaya, kanimo ang kadungganan. In Jesus name I pray. Everybody shout amen. Everybody shout amen. Dili pa ka mo lingkod, igna amang imong katapad mga igsoon, kamusta na ang kinabuhi? Makalingkod na ang tanan, dalay ko ng pangalan sa Diyos.
Once again, praise God, hallelujah, pasalamatan na ang atong Ginoo mga igsoon. Praise God sa serbisyo na to kagahapon dito sa Hipolito family. Sa iyang adlong natawhan, ika-60 ka tuig nimo karon Sir Aning. 60 og usa ka adlaw. Kaya ang imong edad karon, 60 ka tuig og usa ka adlaw. Murag layo-layo pang among dagan ana. Kung makaabot manggaling. Hinaot pa unta kay ang Ginoo lay nakabalo aning kinabuhi nato. Kung gusto tag kinabuhi, gusto natong taas-taas gyud, no? Everybody say praise the Lord. Palakpakan nato ang Diyos mga igsoon. Nya sa atong mga bisita, sa atong mga kaigsuonan nga mga estudyante from Butuan, nakaabot karon. Salamat sa Ginoong nakaabot atong mga estudyante, no? Kay kalag-kalag man lagi karon. Adlaws mga kalag. Unsa man ay adlaws patay. Na may paning patay kay naay pista. Naay adlaw ang ilang kalag. Unsa ni? Ang ilang patay. Manang gitawag All Saints Day. Mo ba na? Adlaw sa mga lahi man na, Santos man nila. All Souls Day. Naon sa bataw si malipata. All Souls Day. Adlaw sa mga kalag, mga igsoon. Pistas patay. Inong na itong mga estudyante, nakaabot sila dire. Nakauli sila. Ang uban natong mga kaigsuunan nga tuwa sa Butuan ng eskwela ug sa uban pang dapit. Praise God, nanguli karon. Unya, ato kanunan nang gipahibalo every Sunday nato, last Sunday of the month, nga muanhi gyud ta diri sa atong simbahan, bisag magkalagyo-lagyo manggaling atong eskwelahan, tutas mga syudad, mga igsoon ng eskwela, ang uban nanarbaho sa lagyo. From Cagayan, nanguli karon mga igsoon ko, Cagayan de Oro, para mutambong sa atong panimbahon karon. Unya ako lang ipahibalo sa every family day nato, naghimo tag programa sa family day nato every last Sunday of the month, nga ang tanan natong mga kaigsuonan sa lagyo nga dapit na narbaho sa Cagayan, sa Davao, diri mga igsuon ko ng eskwela sa Butuan ngadto San Franz, mga igsuon ko, praise God, nga makauli anang atong family day. Kay mag-usa ta, gitawagan ni nagpamili para mag-usa ang tanang mga Kristohanong bautismado sa ngalan si Ginoo dinhis kabukiran. Mo nang ato nang ginaanad nato na nga ingana pamanahos family day, manguli gyud ta kay ang atong family day karon every last Sunday of the month na atay murag anniversary ang dating nato, no? Murag anniversary kay nag-contribute tag mga pagkaon. O karong family day nato sa November, mga kaigsuunan ko, daghang kay pagkaon. Daghang pagkaon unya pila to ka karo, tulo man tingali to ka tube nga ice cream. Buro na gyud nag-anniversary ba? Kada nga dating mga igsuon ko sa atong katiguman. Kada katapusan na mga igsuon kong Domingo, matag bulan. Ato nang himuon, mag-usa diri mga kaigsuonan nato sa Balubo, Agsabo, Lawan-lawan. Amen, Malahunay, Nasipit, muanhi gyud sila diri. Unya kita pong taga diri. Praise God, mga estudyante nato, manguli gyud mo. Importante kada family day nato. Imuon nato na nga agresibo ta nang buluhatuna, aktibo ta na nga buluhaton mga igsuon ko kay diha ni ana. Nagtuo ko nga samtang nagpaabot tas pagbalik sa atong Ginoo, dili gyud ta mawala sa atong pagpangalagad sa Dios. Kay mao man ay magkuha nato, maghawid nato pag di ta mo tambong anang mga katiguman sama ni ana, dili ta mo tambong sa mga fellowship sama ni ana sa akong nang ginakaingon mga igsuon ko, dali ra gyud tang mawala sa pagpangalagad sa Dios. Marag minaw man lagi kay mo. Init na kay diha. Sige lang kay pila na lang ka bulan mga igsoon aircon atong simbahan. Palakpakan nato atong Ginoo. Tuo ba mo ana? Oy, aircon na to simbahan. Bisag bukid ni mga igsoon. Atong gipangay sa Ginoo nga kining atong tingog dili na ni madunggan sa gawas. Maabot ang pipila ka mga bulan gikan karon. Ngano man? Kay aircon naman. Music roof ato namang butangan ni og kuan. Kanang gitawag ka di na gyud mabati sa gawas. Soundproof. Aircon na ang simbahan. Nya, nigsimba na to arang preskuhan na di nata panington. Yung na atong gipangandoy aning simbahan na. Law ka na ihatag yun na sa Diyos. Kanang mga tao nga di naganahan sa pagwali, di naganahan ni pagdaiga mga igsoon, manampong sila mga dalunggan, kaya di mo sila ganahan na Anong panahon na, mingaw na po sila. Kaya di naman madunggan. Asar naman itong mga saba, kaya rin manimbahay, pero mingaw naman kayo. Mingaw na sila na, kaya ma-soundproof naman Ang makadungog lang aning panimbaho na tumuabot ng panahon, ang live streaming na lang. Ang sa YouTube na lang na ito nga channel mga igsoon. Sa live streaming na to, mo na lang makadungog. Pero sa gawas, murag di na gini mo gawas ng tinguga. Gawas kung magbutang tingali taglam. Saan tawag ka na diya? Trumpas gawas niya, patubang na to dito. Murag mga bungol po tingali po ni sila. Kay grabe ra ba niya itong paninggit basta magsimbatas Ginoo mga igsoon. Amen ba? Amen ba mga igsoon?
Na nangandoy ba mo anang ma-aircon atong church? Baro manitingog, baro may katingalahan po na ba? Ang tuli ka mo tuuan ang mga igsuon ko na basing maglaway kay nag-abot dire. Di man po dinuong ko nga di man po kinuong ko mo ingon nga igsuon kay wa man kanito oh. Bisa mo ka nito makasul man gyud gihapon ka dire. Kung ma-aircon na ni, di ba Sister Anay? Nangandoy ba mo ana mga nanay? Ng mga tatay dia, nangandoy ba mo ma-aircon atong church? Ato nang i-deklarar. Ato nang i-claim sa Ginoo. Nothing impossible with God. Diha sa Ginoo, makahinga tayo imposible mga igsoon ko, pero sa Ginoo, wala dyan na imposible. Wala ta kabalo, pila ka adlaw gikan karon, anay ka igsuonan diyang pamilyonaryo ho na sa Ginoo. Mura mo na hinuktok lagi mo. Pila ka adlaw diha, basig wa ka kabalong, ikaw mo yung unang madato. Unya, may ingon na yung ka, pastor, katong imong giingon nga aircon na nato. Abi nimo kada bitong aircon nga tindog, kanang parehan ako kataas nga aircon, unsay tawag kana kanang isandig na diha, burag refrigerator. Kana nga aircon mga igsoon kung wa tay 150,000 walay di ta kapalitan na. Pero kana sa ato dako na pero sa Ginoo kung mo panalangin arang gamaya ra na. Gamay ra gali may igsoon ko. Wala nga ako nang gina-challenge mga igsoon sa tanang manimbahay, nag-alagad sa Dios, pila ka adlaw, pila ka bulan gikan karon sa dili pa mo balik ang Ginoo, preparasyon nga magkugig, magdasig tag pagpangalagad, palambuon po ning building, palambuon ning simbahan kay I do believe mga igsuon ko nga ang Diyos tag-iya sa tanang panalangin. Palakpak ka kusog nga nag-alagad sa Diyos. Praise God, Sister Daday. Salamat kayo nga kauban na punta karon. Amen. Hanay atong igsuon, mga igsuon ko nga nagkagpagsulis kay nabuhi pero hantod karon nagpadayon sa pagpangalagad. Igbutuan mga igsuon ato makaigsuonan. Sister Jocelyn, praise God, welcome. Sister Rimali, praise God, welcome. Sa pangalan ni Brad Florida? Florida ba apelido no? Mampuhas? Anak ni Mampuhas? Si Brad Lister. Lister? Good morning. Salamat kayo sa pagtambong sa atong mga bisita, sa atong mga gikan mga kaigsuonan ko sa Butuan, Usbunako. Praise God. Alerto pa ba mo diha? Ilang di man ko magwalig taas mga igsuon ko. Ang akong wali karon, mubo naman ko magwalig yun. Ambot lang yung gitaasan ba mo? Mubo na yung ko magwalig. Sa ako na ha? Ambot lang ninyo. Lagi kay Brother Tata, ikaw ba na? Ha? Si Tata na? Abay ni, ay, okay. Salamat kay Brata. Praise God ang Diyos, magapanalangin dihan nimo. Si Brother James, gikan sa Greece. Asa naman to? Nananghid. Atong siman mga igsuon ko nga bagong uli. Nananghid kay, unsa man nga, ilugon man kay ning bata. Una na to ng kaigsuonan mga igsuon ko nga, gigamit sa Dios nga napoy kuan bang Ginoo sa ilang kinabuhi ba. No, nga pinasahi gyud makaintag pinasahi. Talagsaon. Kay sa pagkakabig ani nila mga igsuon ko daghan siya gipangayo sa Ginoo. Una ni si James nakabig. Praise God, gigamit po katong iyang maestra nga igsuon. Nga ni Simba kaisa ra gyud dire niya. Driver man guna si James. Testimonyo na kagahapon dito. Nga si James nakasimba na dire mga igsuon kay nato iyang igsuon siya nga lang ganito Sister ani. Si Sister Pinky, nangita silang simbahan, unya ilang na desisyonan nga mosimba sila dire sa atong simbahan. Unya ang ilang driver si Brother Imboy, si James. Ang testimonyo ana nganong nisimba na si James dire tungod kang Sister Pinky. Driver siya. Paghunong diya mga igsuon dito di na siya musud dito na siya sa gawas. Maganana oh. Ang lisod dire katong si Pinky og ang bana niya nga katong pag-abot na. Unya, pagkawala na Sister Pinky, kaya dito man na nagmaestra sa, ato ng maestra? Sa Nungnong, si James, na ni sulti nga mga kaigsuunan. Unya, si James, to na dito yung igsuon si James, nagpabilin dayon diri og simba. Unya, sa nasabtan ni Brother James ang pagtulunan, nagpa-Bible study, hangtod ni dawat siya sa Ginoo, nagpabautismo siya. Praise God, pagkabautismo ni Brother James, uban-uban na din siya sa simbahan. Unya, ang unag yung nakita ni Brother James, kung naalang to karon, pwede man nato to patestimonyohon. Ang unag yung nakita ni Brother James, bago pa lang siya sa pagpangalagad, mingbiya din siya sa mga bisyo. Barkadista man kayo to.
Barkada lang imo. Nagani nakabig sa durian dire nga ila kuno ng kontra si James. Rayot-rayot. Mapili na silang rayot-rayot. Grupo-grupo. Pag mga hubog na kunong taga-Kasiklan, magtagbo-tagbo kuno lang kontra dito sa durian. Nya pag manginit ako ng mga ulo kay nakainom sa ihi sa panuway. Ihi man kuno sa panuway na. Magtagbo-tagbo na dayon sila o niya. Puaday mo ni ang mga haringgangis Kasiklan o niya. Mo po ni mga haringgangis sa durian. Ano ba? Pari-hari ay gangis. Nakatestimonyo ng taga-durian kay si brother Kip-Kipan pod, mga bugoy pa na sa una. Matod pa niya nga, kana manggod si James Pastor, kontra na mo na. Magtabo mi ana basta makainom na migihig panuway, maglami na day magsinumbagay. Kana kuno ilan ang kontra, grupos durian, grupo po, diri mo na sila James. Unya si James, daga nagbarkada po diri. Bisan asang barangay diri, basta inom-inom, dagag barkada. No? Pero sa dihang nangalagad siya sa Ginoo mga igsoon ko, unang nakita sa kinabuhi aning batan-una, wa na gid siya nagpada sa mga barkada sugoy-hugoy. Ang iyang giubanan sa pagsugod gyud niya sa pagpangalagad ang mga young people na nga nangalagad sa Ginoo. Oh. Nya ako nakita sa iya mga igsoon ko, nag-usab na gyud siya niya. Uban-uban siya sa pahina sa farm, adto siya nya nay mga kalihukan mga young people maghimo didto nga napagitoy one time nga, oy hapit na tong youth rally, mag-uling ta. Ang ilang mga naong puro uling. Oh, uban-uban sila ito sa ulingan. Ala, pala-pala sila si James dito. Lingaw po ko, akong giduaw sila dito. Saan man yung mga naong, mga itom na malagi na. Mura naman yung mga unggoy lagi. Sige, paningkamot lang para makatambong og fellowship. Good. Hangtod nga nag-pray-request si Brother James. Ingon si Brother James, Pastor, dalos mga pag-ampo nga akong ginikanan, makapangalagad pog Dios nga sama nining atong pagpangalagad. Ang ubang yang people, testimonyo na sa birthday kagahapon ni Sister Aning, ubang yang people na ingon nga, imposible. Ato nang sira niyang mama, yang papa, adi ta mo adto kay mga gahi kuno na si Aning ug si Mulo. Mo man ilang testimonyo kagahapon ba gyud? Kung naisangyaw nga himuon ay mga distribution sa mga balasahon sa Biblia, di sila mo adto anang balaya ni Aning. Kay basing kuno debatihon sila kay isog kuno ni. Likay-likayan nila na. Oh. Di man ko panukog istorya kay na naman dire karon kung sa ikasulti po ni Sister Aning Brother Mulo karon. Dili nila na mga kaigsunan ko labyan nila na. Kay hadlok sila kay kini sila kunong mga tawhana matud pa sa mga young people nga kanang manangyaway kanang moadto sa mga balay-balay para maghatag og basahon. Nag-share sa pulong sa Dios alang nila nga dili lagi na nato naagian si Brother CJ to na mas Manila karon nag-eskwela sa pagkapastor matud pa niya si kuan ang testimonyo pod ani kauban sila ni James ni Robert nga matud pa ni Brother CJ nga pag adto ta kuno sa balay nila adi na ta diri na ta kay impasta na lig-on ra ba kana sa iyang baruganan o naman kuno'y baruganan yung mga lig-on kayo ni sila sulikayan yun pero niabot ang panahon sa dihang giunas siya sa Ginoo si James wala posible sige rag-ampo si James sige pre-request unya na transform ang kinabuhi ni James. O bisag wala ni sila sulti kita na ko na mga igsoon kita ginikanan kung ang atong anak yang ana. Tinga man kung di ta kahilak sa hilom. Asa may gusto na to anak na to magbugoy-bugoy? Anak na to dito maglulong sa druga ug inom ug bisyo? Wala oy. Pero nakita na nila nga naay transformation nga nahitabos kinabuhi ni James. Muna nga pag-abot dire, gi-invite niko walay problema na bisag unsa na sila kagahi kay dili man kita mo'y muda nila. Ang Ginoo mo'y mutandog sa ilang mga kasing-kasing. Amen. Busa kamo karon mga igsoon kanang mga taong igno ninyo imposible nang mada sa Ginoo tungod sa ilang pagkagahi na ay mga baruganan, walay imposible sa gahom sa presensya sa Dios. Wala posible. Ang imo lang, sulti lang. Ipakita lang ang imong kausaban. Kay diha ni ana dako na kay nagpuntos makaingon ang mga tao, gusto ko og kausaban sa ako usab nga kinabuhi. Mausab ka. Dili ang reliyon mo ipausab nimo, sultihan ta ka. Amen. Dili ang pundok pangalan sa imong simbahan mo pausab nimo. Mausab ka kung maminaw ka sa pulong sa Dios. Mausab ka kung imo mga kaigsuunan kung batyagon ang presensya sa atong Ginoo. Mao ba tayo nungdan kung magbasa tag Biblia na gitawag ang Dios anak, ang Dios espiritu, ang Dios amahan, anak ug espiritu. Amahan, anak ug espiritu mao na ang Dios. Dili na persona.
Nganong naa say kumpleto anang tulo. Kay kanang espiritong giingon diha mga igsoon, maunay mag-transform sa tao. That's why kung mabati nimo ang presensya sa Dios, bisag unsa pa niyo ka bisyoso, bisag unsa pa nimo mga kaigsuonan ko kadautan, matingala ang tao makakita nimo kay usabon sa Ginoo ang imong kinabuhi. Busa tanang naglingkod diha nangausab ang kinabuhi. Wala nato nagipasigarbo tungod aning punduka. Wala nato nagipasigarbo tungod aning relihiyon na. Ato nang gipasigarbo tungod sa lihok sa gahom sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing. Kay kung wala pa ang kamatuoran, wala pa ang pulong sa Diyos, wala ba ang presensya sa Diyos, tingali ka nang naglingkod diya, makita nimo sa kadalanan gihapon, nagkamang sa kahubog, nagkamang sa kadautan, mingkamang mga kaigsunan tungod sa bisyo aning kalibutan na. Muna inungdan mga igsuon ko nga ang Ginoo nagpakamatay. The purpose of God, na nahimo siyang anak, nahimo siyang espiritu. Espiritu siya dili makita para mulihok. Makalihok mangod siya. Nga ni magod, what is spirit? Spirit, mga igsoon ko, the definition of spirit. Spirit is like a wind. Ear. Nga pumitag espiritu mga igsoon ko, makaingon yung kag naihangin tungod sa mga movements nga mo makita. Kuha ba ninyo? Kuha ba ninyo? Nakakita ba mong hangin? Kita mong bagyo? Kusog na maging ang bagyo? Kanang si Leon kilat. Oh, Leon kilat na minuon eh. Kanang, usa nang bagyo ron? Leon, apeliduhan mo yun ako kilat. Usa naman eh. Usa tong primero, Christine. Kung na'y Christine dire, na'y Leon dire, ala, paminyoon na to na sila. Nagparis maning bagyuhan eh. Diba, nag-uban, halos nag-abot lang si Typhoon Christine o si Typhoon Leon. Hibong tagay, grabe ng balita dito, ang ilang balay, ang ilang atop, naabot na sa lulop. Tungod sa bagyo. Pero hibong ta dire sa ato, apil ko ta, pero arang inita, way ulan. Oh, pero ang uban dito, kapuli kay naglumangoy kay, musibat kay mga lumos na. Amen? Naibalo ba mo unsay katuyuan nganong ipaabot sa Ginoo ng mga calamities? Naibalo ba mo unsay katuyuan sa Dios? Nabay purpose ana? Oh, kamo, una-una ako nun ninyo, basin na sige tag, hala bagyo na pod. What is purpose? Nganong gitugot na sa Dios nga nay bagyo? Nganong gitugot na sa Dios nga nay kamatay? Nganong naay gira mga igsuon ko Middle East sa tibuok kalibutan karon? Grabe alingaw-ngaw sa kagubot sa gira mga igsuon. What is the purpose? Anong itugutan na sa Diyos nga nung na mga nag-calamities, disaster, mga igsuon ko? Ha? Para ikaw, pag makadungog kag alingaw-ngaw sa panghitabo, mga disaster, calamities, bisag unsa pa mga igsuon panghitabo nga didling atong nadunggan, makapamalandong ka, unsa naman dining panahon na karon? Na unsa naman ning tuyok sa atong kalibutan karon? Amen? Adunay katuyuan ang Diyos ni ana. Gusto lang sa Diyos, ngay paabot na sa Diyos sa atua, nga kita mga kaigsuunan ko, dili ta magpasulabi sa atong pagkadautan. Dili ta magpadayon og buhat og dili maayo. Gipaabot na sa Ginoo ang katuyuan na lang tanan. Kay ang bagyo mga igsoon, pag moabot na sa ato, kusog ka ng bagyo ha, ibton ang mga, haligi sa tong balay tungod sa kusog, di ka kakapamalandong. Inig signal number 3 now. Muigo na dito sa imong atop sa imong balay. Ang imong balay, lagpot ang atop. Pa! Unya tuwa ka sa sulod. Sa kaya, makapamalandong makakaana. O magsigir kaya po kagkatawa, inom kaya po kagkulapo. Ha? Inigabot ba ya sa mga kalamidad, hunong ba yata ng bisyo? Kita nimo ang ligaspiron? Kita may nagtanaw sa balita. Nagtanaw ba balita? Tanaw balita? Sa Camarines. Sa Bicol area mga igsoon, kita ba kag beer house ron? Naimangutana ko ninyo ba? Kita ka na pista-pista ng gihimo ron dito? Ha? Kita ka dito nga na ay nagsusupinday og lakaw kay nakainom sa ihi Ispanway? Hunong tanang inom oy. Kasi pa pag inom-inom na nga hadlok magagbagyo.
halos ang tanang mga tao dito karon paminaw mo Ginoo, tabangi mi. Ginoo, unsa naman tabangi mi. Pero guay bagyo, gasimag lang mga kalimutaw. Way simbahay. Pagway kalamidad, pagway kamatay, gatisngi lang mga agi. Mo na nga, gipangtugutan ni sa Ginoong mahitabo ang kalamite para ang tao makahinuklog sa iyang kinabuhi. Kaya nga nung hulaton pa man natong muabot ang kalamidad para mahinuklog ta. Ayaw naghulata na may kalamidad mo abot ugwa padayon sa pagpangalagad, pagsimba sa atong Ginoo mga igsoon. Kusog ka pagpalakpak, glory to the name of the Lord. I would like to bring this topic that says, strange fire. Everybody say strange fire. Tanan mo ingon, kalayo. Nahibalo ba mo unsa ning kalayo? Ang kalayo matod pas Biblia mga igsoon, number 1, ang kalayo gibuhat na sa Dios. Amen. Og ang kalayo mo po na gihimo sa Dios nga naay impierno, kalayo gihapon na. Amen. Og number 1 mga igsoon ko para hisgutan nato ang gitawag nga strange fire kining gisulat sa Old Testament. Usa ni kadako nga mensahe alang kanatong tanan mahitungod niining gitawag strange fire. Atong gibasa mga kaigsunan ang pulong sa Dios. Kitang tanan nga nakailas Ginoo, gipangitaan ta sa Ginoo sa atong kaugalingon nga magsakripisyo ta sa buhing sakripisyo nga mao ang pagdaig sa Ginoo. Og kini nga pagdaig dili kay karon lang. Kini nga pagdaig mga igsoon dili kay ugma lang. Kini nga pagdaig dili kay may sunod semana lang. Kay daghay mga tao mga igsoon ko karong nakasabot na ta sa pulong sa Dios, pero mingon sila sunod na lang. Pag imong imbitaron, pag imong dasigon, manimba ta brad. Sunod na lang. Pag imong dasigon, tamato tag simbahan kay ting simbaron. Sunod Sunday na lang. Pero unsa may gisulti sa tong gibasa mga igsoon, everybody say amen. Offer the sacrifice of praise to God continually. Buti pasabot, consistent. Naay kwarta ogwa, simba. Naay kwarta ogwa, daiga ang Ginoo. Naay kwarta ogwa, magampo ka sa Ginoo. Naay kwarta ogwa, magpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Naay mga tao musimba lang pag naay kwarta, nindot puno na. Maay na kinay kwarta. Napoy mga tao nga musimba kung naas kanihit. Baliw na to. Naay taong musimba kay gitubag ang iyang pagampo. Unsa ka kung musimba ka nya dito mangayo ka sa Ginoo niya dili tubagon. Simba pa ka kagihapon? Na kay pangayo ba nya wa ka tubaga. Simba gihapon ka. Tubagog sa dili ang atong giampo. Offer to God sacrifice of praise continually. Makapasar ka sa imong burdik sa mugdili. Ha? Mahuman ka sa imong profesyon nga gusto og di. Madawat ka sa imong trabaho og di. I-promote ka sa imong trabaho og di. Offer the sacrifice of praise continually. Dagay mga tao mo simba lang nagagad og panalangin. Dagay mga tao brother One, mudaig lang kay nagagad sa iyang gipangayo kay siya gitagaan. Oy, sultihan ko kamo karon. Tagaan kag di sa imong gipangayo. Kay ang Dios muhatag sumala sa iyang kabubuton. Dili imong kabubuton. Padayon sa pagdaig. Padayon. Nakas kanihit, padayon.
i-offer ang imong sacrifice of praise. Nganong gigamitan og sacrifice? Kay kini man kung pagdaig na to, sakripisyo ni. Ang word nga sacrifice, mga igsoon, gihaguan. Sakripisyo gani. Ang pagsimba ninyo, gihaguan ba ninyo? Ang uban dili kasimba kay way pang gasolina, magbaktas ka. Wa ka kasabot nga ang pagsimbag pagpangalagan sakripisyo di ini. Kung di ka kabalo mo sakripisyo, di igyog ka kapadayon sa pag-alagad sa Diyos. Kaya ang pagdaig sa Ginoo sakripisyo, nasabtan ako na kanihit o kahayahay, muadto ko sa simbahan, kay magdaig ko sa Diyos. Offer the sacrifice of praise to God continually. Everybody say, continually. That is the fruit of our lips. Na bunga. Kung magdaig ka padayon sa Ginoo, magsimba ka, kinahanglan bunga sa imong mga unsa man ang lips? Ha? Ngabil. Manang magdaig ka, ayaw pugong-pugongin ang imong tingog. Nadis Biblia na. Kanang pag-offer na itong pagsimba sa Ginoo, mga igsoon, ipagawas ang imong tingog sa pagdaig. Offer sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips. Giving thanks to His name. Muna nga panahon mo, simbata mo yung tadalaygon ka, O Diyos. Ang uban wa kasabot sa barakay ni sila. Pero mo padayon tadalaygon ka, Ginoo. Salamat, O Diyos, sa mong gihatag na ko nga kinabuhi. Kabaguhan sa kinabuhi. Tanan mo ingon, amen. Ang inspire mga igsuon nga itong gisgutan karon, maon ni siya. Muadto ko sa pinakapunto aning pagtulun-ana. Ang tabernakulo, Old Testament, daang tugon, wa pa nga tao, wa pa nagpakatao ang Dios, na gitawag mga igsuon og tabernacle. Old Testament times. Kanang tabernacle mga igsuon ko, mauna ang movable. Everybody say movable. Movable temple. Movable church, kung asa ato pa. Gipabuhat sa Ginoo mga igsuon ko sila Moises og gitawag tabernacle. Tabernakulo. Unsa man ning tabernakulo? Mauna ang ilang tigumanan sa daang tugon. Kung sa ato pa karon mauna ang simbahan. Didto sila maghalad. Didto sila mga igsuon kumuduol sa Ginoo. Diha ni anang tabernakulo. Tanan mo ingon tabernakulo. Sige, igna mo katapad tabernakulo. Basig ang uban ana bagi kadungog unsa nang tabernakulo. Akong i-define sa inyo, tabernacle mga igsuon ko ang buti pasabot ana, mauna siya ang movable church. Movable temple. Movable mga igsuon nga mao nay dapit nga kung ang mga Israelinhon. Kaila ba mo mga Israelinhon kinsa ni mga tawhana? Sa Israel nagpuyo karon. Mauna siyang gitawag mga Hudiyo. Jews. Nga kumudaig sila, pag mag-offer sila sa Ginoo, muadto sila. Kanong itag movable temple, movable church na, mga igsuon ko, kay kung panahon nga palako na po sila, pang ibuton tong mga haligi, ana, murag tent ang atop, pero dito sa sulod na ay mga furniture. Kuha ninyo? Og nagitawag dito og Holy of Holies. Murag yung anay, simbahan, street. Pero tent na siya, mga igsuon, gihimo na. Movable, mausab-usab, pwedeng dalhon. Ang Ark of Covenant na dire sa gitawag Holy of Holies. Ingani ang ilang tabernakulo na ay kuan, na ay sanay kurtina nga baga. Unya ang Holy of Holies wala dire, wala diha, wala dito. Ang Holy of Holies para masabtan ninyo naa dire sa likod. Oh, naa dire. Kakita na mo. Nakitaan ko ninyo. Dili makita kung unsay naa sa Holy of Holies. Maunay last part, paminamog bayo kay medyo naay something mga kaigsunan nga atong madawat karon. Praise God, mahitungod mga igsoon ko sa pagtulunan sa tabernakulo kay ang uban bulag wa man kay dili magug kay ni iwali sa uban.
May tungod aning tabernakulo kay kaning tabernakulo kung naisgutan karaan nga panahon. Pero kung imo nang tun-an, aduna siya'y mahimo nga pagtulun-an alang kanatong mga bag-ong nangalagad sa Dios karon. Naay dako kayong pagtulun-an. Amen ba? Mo nay makuha nato. Nganong gitaguan man na, ngano to man na sa gitawag huli o bulis baga kay ni mga igsuon ko kining maong kining sa tawag ana kurtina diha nga division diha nya pinakatumoy kining dirs pinakalikod. Naa didtoy gitawag og Ark of Covenant. Unsa maning Ark of Covenant? Maoning naay pakos manulunda nga nagtabon sa murag kahon, murag ingani, nga naay mga pakos manulunda diha. Nga tuwa na dito sa likod gitaguan. Unya kung ang mga tao nga manimbahay nakasala, musod ang tabernakula, dili pwedeng mo anhi dire. Dito ra kas gawas. Kasala ko, nakapatay ko. Oh, gusto ko maghinulsol. Moingon din itong mga pari dito, sige pag-ihaw. Kailangan man sa una, pag makasala ka, paihawon ra ka. Paihawon ka ba para makasuod ka dito, makahimo kas pag-upir nimo. Sa una, pag makasala kag dinagko nga sala, ang imo pong i-upir, dagko pod nga hayop. O dako kay kag sa unang panahon, kinanglan mag-ihaw pog kag baka. Nya kay ganahan man kag buhat og sa hurot imong baka. O nga na sa unang panahon kung imong basahong Biblia. Amen ba? So, gamay-gamay ra ang imong sa, pwede rag karniro. O, gamay-gamay ra. Pag gamay pag yun ang imong sa, pwede rag salapate. O, wag gamay pag yun, pwede rag tukmo. Mga na talito, manglitag na tukmo sa dalan. Pwede na sa unang panahon, sa Biblia na. Dili na isa istorya lang. O niya, kung gamay pag yun na imong sa, ay pwede rag harina. Ano na sa una? Amen? Unya, dalon dahil sa pare dito, ako nang i-istorya sa inyo, kuhaon dito sa pare, ihawon, kung sa to imong ihaw dito, nya hugas dayon, ginanglan nga tanaw. Unya, sunugon dayon to mga igsuon, katong halad. Unya, ang pare dito nga nagsugo, kuan mga igsuon, katong naghalad dito, dili pwedeng ikaw maghalad. Ang maghalad ang pare. Ikaw nga naghatag ana, dito ra kataman sa gawas. Di ka kasulod. Dako kay nagkalainan karon. Kaysa kalainan karon mga igsuon ko, bisag ganig pagpangumpisal, pwede di na kamo kumpisal karon. Sa atong panahon, pagkatao na sa atong Dios. Kay lain man lang kumpisal man gud, moadto kag pare, man nga, pader. O anak, unsa may imong sala? Mo ana ba nang pare? Anak, unsa may imong sa? Maingon din ang unsa may ingon din ang katong nagkumpisal nga, pader, nangawat ra ba kog saging gabi eh. O sige anak, atong iampo. Pasayloon ka sa atong langit nung amahan. Yan ang style sa una. Kanading hatod-hatod, mo na sa unang panahon. Dili ka makadirect sa Dios. Oh, may bala na imong sa kay isulti man imong tao. Sa pare ba? Okay, naka-istorya lagi ko no nga. Anak ko no tong naghinulsoan nagla. Sana sa simbahan natos Katoliko pa sa una. Umpisal anak ko no nga. Umpisal ko pader. Sa may imong sa anak. Ingon ko no to nang umpisal nga, pader, kanang kasaagyo ko, pader. Nga naman nakasama ka. Nakakita man kukunin nyo ni mother nag-uban. anak ko nung pader nga, unsa to? Kuan nakasaagyo ko sa kuna-huna, pader. Manang nangay ko pasaylo o magkuan ko karon sana, mangumpisal. Kay kitaan tamang kog ka og ni mother nag-uban-uban. Sa gani anak. Dili madungog pader, di man. Ingon ko ng pader nga. Ang maay tingali ani magbaylo ta. Ingon dayon ko ng mga kayso. Sige ako diha. Ingkod ko ng pare dito. Ingkod ang pare. Ang niso dito sa kuan, dito sa pangumpisalanan nga, ang pare raw ta dito, nagbaylo kay tanaw magindi madungog. Ingon ko no, pader, di gud madungog, baylo ko ta pader. O sige baylo ta. Baylo ko no. Pagsulti ko no sa katong nangumpisal, kung di magid madungog. Ana din mga kaigsuonan ko, pader. Ingon din, pader, kanang kuan ko no, kanang unsa imong sa pangumpisal ko no pader. Ingon din siya nga. Kanang kuan ba, kanang halad sa simbahan. Ingon din tong membro na dito nga,
Nagpapari-pari na. Kaya nagbaylo lagi sila. Kanang halad ba sa simbahan? Nakita na ko atong Domingo, imong gikuhaan. Muna nakasaan ako sa Ginooan. Bisa ko'y pari ninyo dire. Kaya sige kong tanaw sa opiring, imong kuhaan. Tinga ako sa sudlan sa opiring, gamay na lang kayo. Ingon dahil tong sakristan nga nag-inulsol nga. Ingon tong membro nga. Sakristan lagi nag-ihap opiring nga. Pader, tinuod yung ka, di good madungog. Kining mo buhat na tagsa, bisa kung sa ugwali, atong talikdan na tong kuhan, kaya parli lang ito maigo. Nya busag, bisag maigo na ta, di ta mo angkon. Magpabungol-bungol dayon ta. Everybody say praise the Lord. Hinaw ta nga walay mga bungol dire karon. Amen? Amen ba? Kay maunay mag-usab sa atong kinabuhi kung paminaw na to ang pulong sa Diyos. Muna nga panahon mga kaigsuunan ko nga maghalad na sila. Lisod kaayo kay ngano man kinahanglan ni approve pa dire sa Ark of Covenant. Kay naa dire ang presensya sa Ginoo. Nganong gitaguan ni siya dire? Abi ninyo, mga igsoon matod pa sa ubang relihiyon. Sayon-sayon katong Sunday School ni Brother Johnny Boy kaganina nga matod pa nila. Hayahay kuno karon kay bisag unsa na ibuhaton new generation. Bisag unsa kuno kay naa kuno dawaton kuno tanan sa Ginoo. Sultian ta ka. Dili tanan dawaton sa Dios ang pagdaig mga igsoon. Basig nagunahon na mo nga ang tanang pagdaig sa tao ginadawat sa Dios. Karon sa atong panahon, bisag ang yawa, naghimo po siyang sistema sa pagdaig. Nagtuo ka nga para sa Ginoo. Iya di ay sa panuway. Iya sa panuway. Busa kumuusod gani kag simbahan, tanawa, unsa nga klase ka na nga simbahan. Kay dili tanang pagdaig gina-approve sa Dios. Dili tanang pagsimba gidawat sa Dios. Kay dinhi na ang tabirnakulo mga igsoon, basig mo ingkan ako, istorya ra ng imo pastor, ayaw buhat-buhati ang pulo, wa ko magbuhat-buhat, wa ko mag-imbintos pagtulunan. Kay kining panahona sa paghalad mga kaigsuunan ko sa Old Testament, adunay dili dawaton di ay sa Dios. O gabi ninyo pag di madawat sa Old Testament, maghalad ka. Pag di madawat, ang timailhan nga di madawat ang imong paghalad. Mauna pag adto nas pare, unsa ganitong pare nga maghalad? Maghikot diri. Ug pisi. Hawiran dito sa tao sa gawas. Naapagyoy gitawag nga kalimbang unsa na sa ice cream bro, ice cream. Ha? Oh, kiling-kiling, beli butang dia diri sa mga sinina. Pag mulakaw na lang pare, kay dalo na ang imong halad. Pananglita nakasala ka dito kay namadji ka. Nan-chicks ka, bisag minyo na ka. Mga salabayag yun na. Mga na, di ganahan manimba ng mga tao diri sa ato kay maagian malagay din, bisag pan-chicks, maagian. May nangatawa sa likod, bro. Nagaling lang chicks sa likod. Dilakaw na mga igsoon! May ingon na nga, pader, maunay akong sa, kaya mo lagi nang isulti lagi. O sige, ihawan eh. Pag ihaw, ang pare, mao'y mo dala. Asa napit dalaw ng kuwan, pare? Ha? Asa napit? Dito sa Holy of Holies. So maglakaw, nagsugod ka ron. Humanan ni mo ginulsol dito. Hinulsol, human ni mo galad. Maglakaw na ka ron. Paglakaw, sa may mahitabo, mga igsoon. Magtingog-tingog. Kaya naga, ito gipang sangit. Teng kanang kuan ba sa ice cream? Mga patingog ba? Dili nang sa ice cream ha. Basta ang butang patingog pati dia. Pag maglakaw na siya bradyo ang pare sa unang panahon, kung magbasa mo Biblia, ang problema lagi wa mo mga Biblia po sa inyo sa pagbasa ana. Napamalit po mo Biblia para makabasa mo Ang istorya ta ani tinuod ka na ayo sa palagi mo Biblia po sa balay. Kanang Biblia ba ingani ba? Pwede ra hawiran ingani ba na may Biblia sa inyo? Gibasa ninyo. Nawa na naningog. Malagi na. Na Biblia, butang na sa altar. Pabug-abugan. May panang Biblia dito na kamang-kamangan sa ilaga. Pero ikaw, wag yung kakabasa. Basa-basa hapon na ninyo panalagsapon. Naunsa mong pun mo Kining Biblia na diri tanan mensahe. Natanan diri.
Mo na nga paghatag na naghalad para matabunan nilang sala. Mulakaw na ditong pare nga mo dala dito. Ato to dapit-dapit dalon. Dito sa Ark of Covenant, dito sa Holy of Holies, likod anang kurtina. So baktas na siya dito. Tingog-tingog. Tananang, tananang. Napaka-pisi dire. Hikti ko na kong pisi. Kaya itong illustrate. Pisi niya! Maguyod ang pisi! Maguyod! Magtingog-tingog. Maguyod ang pisi. Nito ito na pisi. No? Kutong dako ba? Pang tuwing diya ba? Oh, hanto dito. Maglakaw na siya dito. Ang pare, maabot na dito na yun. Pag abot ni res pare, doon na gid sa huli-bulies, tanawon pag niyang kaugalingon, kay basig pag ihaw dito, wa siya kahugas og maayo, niya pag tanaw dito mga igsoon ko, basig na dugo ni tilamsik dito bisan gamay lang. Nga wa niya mahugasi, iya kinang tanawon. Kay nga naman, kabalo sila nga kung makasud dito gamay lang nga buling, makasud sila dito, kirig sila dito. Wa may kuryente dito, wa may live dito nga, pangani ko, wala. Ang naa dito, murag ang anira, kahon. Nga naay pako sa manulunda. Walay kuryente dito. Pero ang pangutanaon sa may naa dito anang kahona. Kanang kahon, matod pa sa Biblia kung nagbasa mo, na diha ang presensya sa Diyos. Muna nga igmat kay mga pari. Uy, basig na iwa mga tanaw yun. Muna nga mo hapit sa sila sila mo adto dito, na gitawag dito nga sa amin. Shh, tanawon ka galingon nila. Bi, tanaw na to, bi. Wala ba gyud, bi? Wala mo hugaw, bi. Sa atong pagpangalagad karon pwede ma-apply na. Nagsimba ba ta? Gitanaw ba nato tong kaugalingon? Ang ayan na ba ta? Hilo man kay lagi mo. Kaya kay mga tao, dugay na kay pagpangalagad, dili pagyapon ang ayan. Wala tanawang kaugalingon. Magsigirag, okay ra ni. Okay ra ni. Okay. Walay okay. Kung gusto ka mo, adto mga igsoon sa kasiguruhan. Wala gyoy okay. Buhatag yung kabubuton sa Diyos para mahimong okay ng tanan mga igsoon ko. Busa, pag magunahuna na siya nga, okay, na, hinlo na kayo. Dana na ako diri. Pag abot diri mga igsoon sa halad. Pag aksyog sulod. Timanan ninyo, ang tiil na ay pisi. Naay kalimbang, madunggan ni bisan sa gawas, tabernakulo madunggan. Madunggan kay naglihok siya. Pag mulihok siya, madunggan na siya. Ang purpose ana mga igsoon nga nang gibutangan na siya patingog diya sa Inday kay para mahibaluan sa mga taong tagagawas nga buhi pa siya. Buhi pa. Yeah. Ang katong naghalad lipay pa, buhi pa. Pag aksyon nagyugsod. Pag di na gyud makituan na gyud sa sud. Ang paglaom sa mga taong nasa gawas. Pag madumgan pa ang tingog. Ting, ting, ting. Buhi pa ang pare nga nagda sa iyang halad. Pero pag muhilom na gani, magsubo na ang naghalad nga tuas kawas. Huwag yung dawata nga akong halad. O ang tao dito nga giasaynan mo, hinay-hinay na nagbira sa pisi. Kay mahibalo sila nga katong pare nga naghalad gipatay na sa Dios. Kay nga naman isud siyang dili angayan. Natay kanta bisan ako dili angayan. Apan imo kong gikaluyan. Kita taong dili angayan. Kita mga tao kung tanaw larang daw tana. Pero gihimo tang angayan na tubangan sa Dios karong panahon na. Nangita ang Diyos sa tinudanay nga paghinulsol. Nangita ang Diyos tinudanay kabaguhan sa kinabuhi. Walay problema kung unsa ka kadautan kaniadto. Maunay gipakamatyan sa Dios. Diha sa tiyan ni Maria, mga kaigsuonan ko, natao si Ginoong Jesucristo para sa pag-usab, para sa kabaguhan, para sa imong kaluwasan. Manay gusto sa Diyos na dapat pag makasulod na ka dito, mahimo na kang angayan. Pag di na mo tingog, birahon na. Birahon. Kay abi, anong gibutang ang pisi? Paminaw mayo, anong gibutang ang pisi? Murag lisod kayo, nasabtan ba niyo akong gimensahe? Ang uban, murag na, duko, unya, katulogon na. Padal ka dali, lagay sa tutug, diha. Kitong taon, manguli na lagi ta. Amin ba? Sa, kung pilar ka minuto, tanaw bitog kardo. Street kain kalimutaw. Kardo ba na? Adili kardo. Kaya po. Anak yung kayo.
Pero guhali na gani. Ay, so, kadali lang kung kayo ko. Daon sa mangka. Kadali lang. Amen. Mga young people, pingon na amen. Oh. Nga nung gibutangan og pisi? Balik ko na ko. Nga nung gibutangan og pisi? Nasabtan niyo ganyan, nung gibutangan kalimbang, patingog. Nga nung gibutangan kulutog patingog, be? Para may balaan nga, buhi pa ang pare nga nagdasa, halad. Pag di na mo tingog, kung simitabo, patay na ang naghalad mo, na daan. Basiko mo sa Biblia, maon na hitabo sa unang pagsimba. Sa daang tugon, amen? Unsa man po'y tuyo anong pisi, Brother Rune, anong gihiktan mang tiil? Ha? Lagi, para birahon lagi. Anong gibutangan pa man, kung antoon na lang sa kwarto na lang di ay. Ha? Ay, hindi nga ni day, Brother Aling. Nga nung gihiktan, kay inigkirig dito, di na mo tingog tong patingog. Siyempre, ikaw, labi nagmahal sa kinabuhi, na ganun, magitunin mo kay mong tabangon. Uy, ang atong kuwan nito, ang atong pare nito, wala, tara, kuhaon na tuloy kayo! Atong kuhaon! Pag-abot nire, pang! Di pa kasod. Basa ang Biblia, ako nagbinuang istorya ninyo. Kay ang tao nga musuli tog dili ang ngayan, patay diretso, waray minuto. Kay katong dito, pinasahi ito kaysa ubang dapit. Dili ito basta-basta tong dapita kaysa ubang mga dapit, mga igsoon. Hallelujah! Palakpakan natong daygo na to ang Diyos. Gituyo nga gibutangan og pisi kay para inig di na madunggan ang kalimbang nga gibutang diri mga igsoon ko. Hinay-hinayo nagbira dito, makita ng patayng lawa sa pare. Hinay guyod paingon dito mga kaigsunan. Nagpamatuod, wala dawata ang ilang paghalad. Wala dawata ang ilang sakripisyo. Parihag simbahan, parihag katiguman, pero naay dili dawaton nga pagsimba. Wa ko nag-ingon nga tanang simbahan bisang pariha pa ta dawaton tanan pagsimba. Ang atong ipangutana karon, panahog mo halad ka, sigurado bang gidawat ang imong pagsimba sa Ginoo? Come on church, come on. Dili na to gamit-gamitan og high-tech ang pagtulunan sa Ginoo. Dili na to gamit-gamitan mga igsuon sa pang mga butang para malaylo lang nato ma-brainwash natong utok sa mga tao. Dili na to gamit-gamitan kay ang Dios, Espiritu, ang iyang presensya atong mabatyagan sa atong mga kasing-kasing. Shall we say praise the Lord? Ang buti pasabot sa inspire, mao ni nahitabo, gisaysay na ko sa inyo, daghan na dito nahitabo nga na mga igsuon ko nga dili ang ayan mingsod nga matay. Ni apay anak ni Aaron. Kinsa ganitong gibasa na to? Magsuon ganina. Si Nadab og si Abiho. Worker sa simbahan. Worker sa tabernakulo. Hoy, tanang worker mo yun, amen. Daghan may worker diri. Kada day mga tahay, mga worker man na. Kada mga hawiray diri sa mga instrumento, mga worker man itanan. Kada mga mensahero, mga worker man tanan. Kamong manimbahay din, nagtumog di mo mga worker? Inday, Sister Inday, sige silhig, worker. Salamat ka, worker kas Ginoo. Ang uban gani, wag yung kasilhig. Usa panilhig po itong panilhig simbahan. Kaya pahimo po mong worker sa Ginoo diha. Murag nihilo mo kasilhig ay. Panilhig mo, panghinlo mong simbahan. Kung naay mga kurtinang labunon, panlaba mong kurtina sa simbahan. Yan, isargyo ka buok. Uban, di yun ni ganahan mo labas kurtina ba? Amen? Naumabuta pa sa mga worker, mga mo'y-tigatiman sa simbahan. Amen ba? Sa daang tugon pa lang, sa tabernakulo, dili pa ingani, mubabol pa lang, naanay mga worker. Usa ni ana, si Nadab o Abiho. Panahon nga naihalad, sila'y magatiman. Pero naunsam pagkaunsaha. Sulod sa tabernakulo, sa dili pa sila magsunog, naanay kalayo daan dito. Og matod pa sa Dios, ayaw gyud mo gamit og laing kalayo. Pero tungod sa kadugay sa mga worker, arang dugaya na mo nila, sinati na nilang buluhaton simbahan. Ana na magsuon siya na Abiho nga, ay taon niya, nagutulog-tulog sa gudiha. Yang kon para batag kalayo dito sa tabir ayaw sa suito na taana.
Na mga tao nga dugay na kayong nangalagad sa Ginoo, mo permintilate sa pagpangalagad. Kay gatugtog ra. Labi na kanang madunggan ra bitaw ang balay. Ang balay, madunggan ra ang simbahan kay ang balay na aras tapat, membro. Mo'y ulahi kuno kay mo abot. Ay mo kasakit ha. Basig na pwede manimba sunod Domingo ron kay naigo. Kay kung una ra ba mong maigo, pinakauna kong maigo, kay nara akong balay sa likod. Pila naman kadangaw ng akong bahay? Pila kadangaw na akong bahay be? Kaysa bahay ninyo? Kaysa maging pinakadoolog bahay sa simbahan? Ang pastor! Busa kung na may maigoan ng walihi ako! Kung na may maigoan ng walihi ako! Kini diri! Asap man to si Justin Jasper. Kini! Has Jasper? Hamang kadoy. Jasper ba? Tuwa na, basig na tuog na sa bihoron. Asa ba Jasper? Ginom tubig. Pasod na to. Kung na'y maigoan ng waliha, kami, Sister Inday. Kung diri po ka matog, apel po ka kaigo. Natural. Kaya naa ba sa iluan na pulong sa Diyos? Naa ba labyan sa pulong sa Ginoo, Brother Stephen? Wala'y labyan. Sa Tagalog pa, the word, ang pulong sa Diyos, sa Tagalog pa, walang sinasanto. Kinsa man ka? Adunahan ka? Bilyonaryo ka? Kwartahan ka? Butanan nimo ang pastor sa pagwali? Sa tubangan sa Diyos, di gid na siya kabutan, kay ang Diyos mo'y supreme. Supreme. Kung unsay pasulti sa Ginoo, maigo ang tanan, maigo. Wala na siya gitahod, kay nga naman siya ang labaw sa nga tanan. Muna ang pulong sa Diyos, bisag kinsa maagian. Ako maigo ko, samot na mo. Oh, tanaw, ako sukay Brother Aquin. Amen. Tinuod mo na. Ako maigo, magani akong nagwali. Unsa pa ka mong naglingkod diha? Gidawat magani ako say maigo ko. Unsa pa ka mo, di mo dawat? Abi na ako, di mo dawat ba? Dawato na to, kay maunay kalambuan sa atong pagpangalagad. Muadto na ko sa kalayo. Suito na sa adabo gabiho. Sa tanang buluhaton, kay karaan na sila, anak sila ni Aaron. Suitos buluhaton. Pero sa dihang na naghalad, wala na sila nagamit sa kalayo nga gusto sa Ginong ipagamit nga maurag ito nga kalayo. Dili pwedeng kalayo nga gikan sa gawas. Pero sila, sa panahon sa paghalad, nagda silang kalayo nga ila-ila. Oh! Dili kalayo gikan sulod sa tabernakulo. Kalayo na nga ila-ila gikan sa gawas. Gidawat ba sa Dios? Parehar man kalayo. Parehar man kalayo, gidawat ba sa Ginoo, Brother Johnny Boy? Ang anak ni Aaron nga magsuon, pagdas kalayo kay maghalad na dito. Pagsiga, pagsulod nila, nangamatay automatic silang duha. Dili tanang paghalad dawaton sa Dios. Dili tanang pagsakripisyo sa imo lang mga igsuon ko gikas gawas sa imong dalon. Kay daghay magtotoo sa katapusang mga adlaw. Inigabot dito, moingon sa simbahan. Pastor, grabe raman kay mo kahigpit dire. Dihay ko sa Manila, pastor, lami kay among pagsimba dito kay ang among stage, ang among simbahan with lights. Kay like color na blue, na violet, pastor niya. Kami pastor dito, inig adto na namo sa among kuan dito, among paguli na namo. Wala naman may walihi nga kanang buho, kanang pantalon, wala. Okay naman kay na strange pa. Walay pagkausap ang pulong sa Diyos. Heaven and earth shall pass away, but the word shall not pass away. Nag-remain kanunay ang pulong sa Diyos. Nagpabili na siya kanunay mga igsuon. Ayaw gusba, dagay simbahan karon is transpire na ang isulod sa simbahan. Masuko na silang maigo sa wali. Kung taas ang wali, dayon na dayon pang load. Kaya ang gusto nila sayaw-sayaw ra permanente. Lights ra mo na new generation karon. Hey. Wala mangitang ginog, new generation. Ang gipangita sa Diyos, tinod nga magdadayk.
God is looking the true worshiper. Open your heart today to the Lord. Able karon og tinud ang pagsakripisyo yung paghalad. Not strange fire. Tanaw ka social media, nanay galitok lang na pinulungan, gasayo-sayos pulpito sa simbahan. Nya makitaan po nimo mga kaigsuunan ko gay ga-TikTok bisang mga magwali, ga-TikTok og sayaw sulod na sa simbahan. Ning suod na sa kalibutan bisan sa simbahan, strange fire. What do you mean, pastor? Unsa may buot pasabot nimo aning strange? The word strange means unauthorized. Balidog tang tanan mga igsoon. Gireject sa Ginoo basta dili authorized. Giignan maggamit lang mo kalayo nga gikan gyud sa sulod. Asa dapit nga kalayo ang gamiton sa paghalad? Sa sulod! Sa tabernakulo lang. Ayaw pagdalaglaing kalayo gikan sa gawas. Mga kaigsunan niyang people, estudyante nga tuwa ng eskwela sa syudad karon, timan-in ninyo ni. Ayaw mo guli sa inyong home church nga magdamog pagtulunan nga dili kaya tubangan sa Dios. Kung nakasimba man mo laing simbahan dito sa syudad, ayaw niyong dala-dala dire. Kung lahi ang iyang pagtulunan diro, ayaw dala dire. Pareha tabernakulo. Pareha ang gihalaran. Pero dili tanan naghalad ginadawat. Sad to say. O, daghay naghimo karon sa pagdaig. Pero pangutana ka nga pagdaig, dili ba na strange? Strange worship? Daghan nagingon, nakadawat ng puti nilang espiritu. Strange spirit? What kind of spirit is that? Usa na nga klaseng espiritu mga igsoon? Sigurado ba kang kanang espiritu hagikan sa Dios? Matod pa ni Ginoong Jesucristo, Jesus Christ says, masayra nimo kung kanang espiritu ha, iya sa Dios. Makita nimo sa ilang mga bunga. Dili na makita sa sininggitan, dili makita sa pinalakpakan, dili makita sa sayaw-sayaw. Kung nisayaw man kas pagdaig, good. Kung nagpakpak man kas pagdaig, good. Kung nisiyagit nisinggit man kas pagdaig, good. Pero makita dapat ang imong bunga na iniguli sa imong panimalay. Makita ang imong bunga kung tuwa na ka sa laing dapit ug wala nakasulod sa simbahan. Kaya ang pagpangalagad sa Dios dili lang kutob makita rata sulod nga mo sulod tag simbahan. Ang pagpangalagad sa Dios dili lang kutob mga kaigsuonan ko nga mo anita sa simbahan. The word of God spoke to you, speak to us this day. Daghay mga laglag. Kaya nga nagda silang strange worship. Nagtuo silang malangit, gihapon sila. Pero sulti sa itong Ginoo, Matthew chapter 7, nagtawag mo na ako, pero wako kaila ka ninyo. Gigamit ninyo akong ngalan, pero wala ako kaila ninyo. Nagingilin mo si Hawa, pero wako kaila ninyo. Pahawa ka mo, mamumuhat og nautan. Wala ako makaila ka ninyo. Hallelujah. We know we are going to preach because God commanded us to preach the word of God. Dili ni sugo nga magwali. Dili ani ako sugo nga magmantala. Dili ni sugo na ako mga igsoon ko nga pasakitan ang matag kasing-kasing nga nasakitan. It is the word of the Lord. Come on, clap your hands all ye people. Come on, worshipers. Come on, worshipers. Hallelujah. Paninguha ang imong halad badawat karon. Paninguha ang imong halad dili strange. Diligikan sa gawas. Ayog sundog sa kalibutan. Kay kanang pagdaig nga gikan sa gawas, iyan nas kalibutan. Pagdaig nga imong nasairan mahitungod sa pulong sa Dios. Pagdaig nga tinudanay, pagdaig mga igsoon, sumala sa pulong sa Dios.
Kaya nga itong kinabuhi karon, nag-anam nagkaduol sa utlanan. Nag-anam nagkatapos. Ang orasan, nag-anam mga igso nagtudlo ka na to, nga hapit na matapos ang kapanahonan. Ang mga pangitabog kalamidad sa kalibutan, ang kagubot sa gawa sa nasod, grabe ang gira. Grabe ang kagubot. Grabe ang mga disaster. Grabe ang mga kalamidad. Nagtug-an ka na to, nga hapit na mo abot ang utlanan aning kalibutan. Hapit na matapos ang panahon. Unsa may angayan imong buhaton karon, magpabilin pa bagyapon kag pagbuhat og dautan? Nagsimba ka pero dili maayo gihapon ang imong binuhatan? Ang iyong pagsud sa simbahan, nagdaig ka pero strange ang imong gidadire? Dili authorize atubangan sa Dios, dili madawat atubangan sa Ginoo? Gusto ba kang yung pagdaig madawat sa Dios? Tinuda sa pagdaig ang Ginoo pag kinabuhi nga balaan, pag kinabuhis pagkamatarog. Hallelujah. Hallelujah. Apanay mo ipagkama